Ang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Kung imong tun-an ang Biblia, matun-an nimo kung unsa ang Ginoo. Matun-an nimo ang iyang panghuna-huna sa imuha. Matun-an nimo ang plano sa Ginoo alang sa imong kinabuhi. Matun-an nimo ang iyang mga saad. Ang kinadak-ang saad sa Ginoo kanimo mao ang kinabuhing walay katapusan. Punon kag kaalam sa Biblia mahitungod sa kinabuhing walay katapusan. Maangkon ang kinabuhing walay katapusan pinaagi sa pagtuo sa pulong sa Ginoo. Ang pagtuo nga makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, matun-an pinaagi sa pagbasag Biblia. Si Hesukristo mao ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mao ang Biblia. Buot pasabot ni ini, aron makabuot ang kinabuhing walay katapusan, kabuton usa nimo si Hesukristo. Ug aron makabot sa Hesukristo, kabuton usa nimo ang Biblia. Ang Biblia nagtugot kanato nga mahimo kitang sama ni Hesukristo. Nabuntog ni Hesukristo ang bisan unsang tentasyon sa kalibutan. Maong kung magbasa kitag Biblia, mahimo kitang sama ni Hesukristo. Tultulan kita niini sa pag-ikya sa mga panglimbong dinhi sa kalibutan. Dinhi nanguha ko og pipila ka mga mahinungdanong berso. Kani nga libro, akong gitibo ang mga importanteng bersikulo sa Biblia. Mahitungod sa kaayuhan sa sakit, mahitungod sa kagawasan gikan sa sala ug kang Satanas, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa bunyag pinaagi sa tubig, mahitungod sa paunsa makadawat sa bunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unsa ang piniriso? Kini ang usa ka tawo nga dili makaundang sa pagpakasala. Duna sila'y kasilag sa ilang kasing-kasing. Naungo sila sa pag-inom o pagpanigarilyo. Duna sila'y sakit nga nagapabilin kanila sa pagkapiniriso sa pag-antos. Mao kini ang mga piniriso. Niabot si Jesus aron luwason ang mga piniriso. Ang Biblia maghatag og tubag kanimo sa duha ka importanteng pangutana. Ang Biblia mao'y maghatag og tubag sa mga importanteng pangutana. Una, nganong naa ako dire? Nganong ana ako dire? Ikaduha, asa ko moadto human aning kinabuhia? Asa ko mopadulong paghuman sa akong kinabuhi? Ang daang tugon, nagsaysay kanato mahitungod sa buhat sa Ginoo sa wala pa natawo si Jesus. Ang karaang kasulatan magtudlo kanato sa mga buhat sa Dios ay hapa na anak si Hesukristo. Ang bag-ong tugon, nagsaysay kanato mahitungod kang Jesus ug sa iyang mga buhat pinaagi sa iyang simbahan. Ang bag-ong kasulatan magtudlo kanato mahitungod ni Kristo sa iyang mga buhat pamaagi sa simbahan. Nagtudlo kini sa pagkatawo ni Jesus, iyang kinabuhi, iyang ministriya sa kapasayloan ug kaayuhan. Kini usab magtudlo sa pagkatawo ni Jesus, iyang kinabuhi, iyang ministro sa pagpasaylo ug pagpangayo. Iyang kamatayon ug iyang kabanhawan ug ang iyang pagsaka sa langit. Iyang kamatayon ug iyang pagkabanhaw gikan sa iyang kamatayon ug ang iyang pagkayab. Ug ang iyang gahom kaninyo ug kanako sa pagpadayon sa iyang ministriya hantod mobalik si Jesus dinhi sa kalibutan. Ug ang iyang gahom kanimo ug kanako magpadayon sa iyang ministro diri sa kalibutan hangtod sa pagbalik ni Jesus. Ang Biblia nagsaysay kanato kaunsa mosunod sa mga lakang ni Jesus. Si Jesus gibunyagan pinaagi sa tubig niadtong hamtong na siya, dili niadtong bata pa. Ug mikunsad sa ibabaw ni Jesus ang Espiritu Santo. Ug niadto si Jesus sa mga dapit nga awaa ug didto nagampo siya. Nakigbatok si Jesus sa pagpanintal ni Satanas dito sa mga dapit nga awaaw. Nabuntog ni Jesus ang mga tentasyon sa sala. Ug gigamhan si Jesus sa Espiritu Santo. Pagkahuman niini, nagsugod si Jesus sa pagpakailat sa mensahe sa kaluwasan. Nagtudlo siya mahitungod sa impyerno ug sala. Naghiskot siya mahitungod sa langit ug nagbunyag sa mga magtotoo pinaagi sa tubig. Wala na munyag og bata si Jesus, kadtong mga hamtong lamang nga nakadungog og nituo sa iyang pagsangyaw.
Kung nabunyagan ka sa maling pamaagi sa imong pagkabata, mamahimong mabunyagan ka pag-usab kung hamtong ka na. Kini mao'y pagtuman kang Jesus, ug siya mismo, gibunyagan sa edad nga katluan. Si Jesus nag-ayo og masakiton, nagpahawa og yawa, iyang gibuhi ang patay. Si Jesus may ayo og mga masakiton, ug iyang gipangsalikway ang mga yawa, ug siya nibuhi og mga patay. Gipakita niya kanato nga kining maong gahom ihatag sa mga magtotoo, sa tibuok kalibutan sa tanang panahon, human sa iyang pagkabanhaw ug pagsaka sa langit. Iyang gipakita nga samang gahom o ihatag sa mga magtotoo sa tibuok kalibutan ug sa tanang panahon matapos ang iyang pagkabanhaw ug pagkayab. Kung naninguha ka sa pagdawat sa maong gahom sa Ginoo, ang unang lakang mao ang pagbabunyag pinaagi sa tubig. Ug ikaw gusto na makadawat sa samang gahom sa Ginoo, ang unang lakang nga imong buhaton kay ang pagpabunyag sa tubig. Ug ikaw gusto na makadawat sa samang gahom sa Ginoo, ang unang lakang imong buhaton kay ang pagpabunyag sa tubig. Ug iampo kanamo nga makadawat sa Espiritu Santo. Ug amo ikaw ang iampo nga makadawat sa balaang espiritu. Karon, magpahitabo kita dinhi og bunyag pinaagi sa tubig. Aduna kitay himuong bunyag sa tubig karon. Kung mukunsad ang Espiritu Santo kanimo, makasulti kag laing pinulungan. Kung ang Espiritu Santo mukunsad kanimo, ikaw mamahimong musulti sa lain-laing lengguwahe. Sa akong pag-ampo kanimo, abliha ang imong baba ug sulti. Kung amo kang iampo, iabli imong baba ug sulti. Storya. Ayaw pagbisaya o pag-Ingles, o bisan unsa nga sinultian, ablihi lang ang imong baba ug sulti. Ayaw og hisgot sa mga pulong sa Bisaya o Ingles o unsang lengguwahe nga imong nasayran, iabli lamang ang imong baba ug sulti. Ang Espiritu Santo magsulti pinaagi sa imong baba. Ang Espiritu Santo mosulti kanimo pinaagi sa imong baba. Ug karon, palihog sa pagtindog ug ipiyong imong mga mata. Unya karon, manindog kita ug ipiyong nato ang atong mga mata. Abliha ang imong baba ug sulti. Iabli inyong baba ug sulti. Paminaw kanako ug sulti. Padayon sa pagsulti. Sulti pa kadaghan. Itaas ang imong mga kamot, iisa ang inyong mga kamot. Ang balaang Biblia mao ang pulong sa Ginoo. Ang Biblia adunay kaunuman o kaunom kakasulatan o libro. Katluag siyam kakasulatan ang naa sa daang tugon o ang karaang kasulatan. Kauhaag 7 kakasulatan ang naa sa bagong tugon o ang bagong kasulatan. Ang pulong sa Ginoo, ang balaang Biblia, usa ka 2% nga tinuod. Nahasulat kini pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Ang Biblia, 10 tinuod. Kini gisulat isip inspirasyon sa balaang espiritu. Punon kag kaalam sa Biblia mahitungod sa kinabuhing walay katapusan. Ang Apokrifa walay lamdag sa Espiritu Santo. Ang Apokrifa dili tinuod. Mga libro nga Deuterokaniko walay lamdag sa Espiritu Santo. Mga libro nga Deuterokaniko wala nagsubay sa balaang espiritu. Mga libro nga Deuterokaniko dili tinuod. Ang Apokrifa. Ang Biblia adunay kaunuman o kaunom ka libro lamang. Ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, nagahatag og kinabuhi. Gihimo sa Ginoo ang mga kalangitan ug ang tibuok kalibutan pinaagi sa iyang pulong. Ang balaang Biblia labaw sa kinaiyahan nga kasulatan. Mao kini ang pamaagi sa Ginoo sa pakikiistorya kanimo. Kung gusto ka makadungog sa tingog sa Ginoo, pagbasa og Biblia. Ang pulong sa Ginoo, ang Biblia, susamag tubig. Sa atong unang pagdawat sa kinabuhing walay katapusan, nalimpyuhan kita pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kahayag sa atong kinabuhi. Kini nagatultol kanato sa atong angay nga pagaadtuan. Ang Biblia nagapasabot kanato sa madulom nga kalibutan. Ang pulong sa Ginoo, espirituhanong pagkaon. Sa imong unang pagdawat sa kinabuhing walay katapusan, ikaw, espirituhanong bata pa. Kung magbasa ka og Biblia, mahimo kang kusgan aron makasukol ka sa dautan.
Ang Biblia usa ka liso nga moturok hangtod kini mahimong usa ka dakong kahoy. Ang pulong sa Ginoo usab usa ka espada batok sa mga tentasyon ni Satanas. Gigamit ni Jesus ang espada. Ang pulong sa Ginoo mutabang usab kanato sa pag-ampo. Timan ang pulong sa Ginoo mao ang gigamit aron mabuhat ang kalibutan ug mga kalangitan. Kining maong pulong nga ang naasab sa atong baba kung nag-ampo kita nga mabag-o ang atong kinabuhi ug ang mga butang sa atong palibot. Kung gibasa ug gituman nato ang Biblia, susama katag maalamong tawo nga nagbarog og balay sa ibabaw sa dahong bato. Kung ang usa ka balay dunay lig-on nga pundasyon, dili kini matumpag bisan sa panahon nga naay kusog nga bagyo. Buot pasabot ni ini nga kung ang atong kinabuhi nakabarog sa Biblia, kanunay kitang magmalampuson bisan pa sa panahon sa kalistanan. Ang Biblia nagsaysay kanato paunsa mosunod sa mga lakang ni Jesus. Ang Biblia nagtudlo kanato unsaon pagsubay sa dalan ni Jesus. Si Jesus gibunyagan pinaagi sa tubig ni adtong hamtong na siya, dili ni adtong bata pa. Ug mikunsad sa ibabaw ni Jesus ang Espiritu Santo. Si Jesus gibunyagan sa tubig alang usa ka dakong tawo, dili nga gamayng bata. Ug ang balaang espiritu mikunsad ni Jesus. Wala na munyag og bata si Jesus. Katong mga hamtong lamang nga nakadungog og nituo sa iyang pagsangyaw. Mga hamtong lamang nga nakadungog og nituo sa iyang pagsangyaw. Si Jesus wala ni kas-amo bunyag og gamayng bata, kundi mga hamtong na nga mga tawo nga nakadungog sa iyang pagsangyaw ug nituo niini. Kung nabunyagan ka sa maling pamaagi, ingon usa ka masuso, mamahimong mabunyagan ka pag-usab kung hamtong ka na. Kung ikaw gibunyagan sa sayop nga paagi pagkabata pa, ikaw pwede usab bunyagan inig dako. Ang bautismo nga karon nagaluwas sa mga mintuo lamang nga mga hamtong. Kung mukunsad ang Espiritu Santo kanimo, makasulti kag laing pinulungan. Kung ang Espiritu Santo mukunsad kanimo, ikaw mamahimong musulti sa lain-laing lengguwahe. Ang Ginoo, Dios nga walay sinugdanan o katapusan. Ang Ginoo dili ribulto. Ang Ginoo hilabihang kabantugan aron atong masabtan sa hingpit. Mabati siya sa bisan asa sa iyang binuhatan. Nagpuyo ang Ginoo sa langit ug nagmando sa tibuok kalibutan. Ang batasan sa Ginoo dili mausab. Ang Ginoo mao ang mabubuhat sa tanang butang. Gamhanan ng Ginoo. Pinakagamhanan labaw ni bisan kinsa. Nasayod ang Ginoo sa tanan. Nasayod siya sa tanan niyang binuhatan. Nahibalo siya sa imong gihuna-huna. Balaan ng Ginoo. Buot pasabot ni ini, hingpit siya. Ang Ginoo usa ka espiritu. Buot pasabot ni ini, naa siya dinhi karon. Ang Ginoo usa ka tawo nga mamahimong imong ilhon. Gusto kang ilhon sa Ginoo o gusto niya na ilhon nimo siya. Ang Ginoo mahigugmaong amahan. Gusto sa Ginoo nga ipakita ang iyang gugma o kaluoy kanimo. Ang Ginoo hilabihang kabantugan aron mopuyo sa mga templo. Ang Ginoo wala nagpuyo sa Romano Katoliko lamang. Hilabihan niyang kabantugan alang ni ana. Ang mga pare sa Romano Katoliko dili makapausab sa misa ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo dili rebulto. Ang Ginoo dili larawan sa usa ka sagradong kasing-kasing. Dili gid ta muyukbo sa mga rebulto kay dili na Ginoo. Gilalang kita sa Ginoo. Dili rebulto ang milalang kanimo. Dili garing nga santo ninyo ang milalang kanimo. Ang garing sa balaang bata dili makasulti. Rebulto lamang kini. Gipanag-iya kita sa Ginoo. Sakop kita sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo kanato diha sa iyang napulo kasugo, nga dili kita muyukbo sa mga rebulto. Nag-ingon kini, dili ka mo magbuhat og rebulto, ayaw ka mo og yukbo ni ini. Giusab sa Romano Katoliko ang napulo kasugo, kay nasakop kita sa Ginoo, dili nato kubsa ng atong kaugalingon diha sa rebulto. Gitawag kita aron pagsimba sa Ginoo lamang. Gitawag kita aron magampo sa Ginoo lamang. Nasayod ang Ginoo sa tanang butang. Ang rebulto ni Maria wala nasayod sa tanang butang. Sa tinuod lang ang rebulto ni Maria walay nasayran bisan usa. Makakita kag daghan kaayo nga mga rebulto ni Maria sa daplin sa kadalanan. Walay ni isa nga adunay dalunggan.
Walay bisan isa sa mga rebulto sa dalan nga makadungog sa inyong mga pag-ampo. Nasayod na ang Ginoo sa imong gusto isulti. Madungog niya dayon ang matag-ampo nimo. Nasayod ang Ginoo sa tanan. Dili na nimo kinahanglan magsindi og kandila o daghan nga kandila para madunggan sa Ginoo imong mga pag-ampo. Karong adlaw, paghimog desisyon sa pagsimba sa Ginoo lamang. Paghimog desisyon sa pagsimba sa Ginoo lamang, dili kang Maria, dili sa mga santos. Paghimog desisyon sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus lamang. Si Josue sa daang tugon, gihagit ang tanang katawhan sa paghimog desisyon. Ug karon, kita na pod ang gihagit. Makapasali ka ba og moingon nga moalagad lamang ako sa Dios ug dili ni Maria ug dili sa mga santos? Moalagad ako sa Dios Amahan, Jesucristo nga anak ug ang Espiritu Santo lamang. Iampo ni sa kusog nga tingog kung imo ning ikapasalig. Karon, simbahon ko ang tinuod nga Ginoo sa langit ug yuta. Itugyan ko ang akong kabubuton, akong kinabuhi ug mga kaptangan kaniya lamang. Gikan karong adlaw, akong itino ang pagsalikway sa ubang Dios. Ang akong pagsimba alang lamang sa Ginoo, pinaagi sa iyang anak na si Jesucristo, uban sa Espiritu Santo. Itudlo ko sa uban ng kamatuuran mahitungod sa Ginoo. Kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon, imo nang higayon sa pagtudlo sa uban mahitungod sa Ginoo. Tudloy sila sa pagtudlo usab sa uban. Kung wala pa nimo ni nahimo, iasoy sa katawhan ang imong pagtuo kang Hesukristo. Kung wala pa nimo ni nahimo, pagpabunyag pinaagi sa kasulatan. Sugdi sa matinud-anong pag-apil sa simbahan nga mituo sa Biblia ug nagapuyo sa nahasulat niini. Sultihi ang uban mahitungod sa imong Ginoong Hesukristo. Palambua ang imong relasyon sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo o pagbasa og Biblia. Puyi ang pagkabalaan. Suportahe ang imong lokal nga simbahan. Pinaagi sa hinatag sa Ginoo kanimo nga kapaningwahaan ng salapi o kwarta. Si Jesus wala ni kas mo bunyag og gamayng bata, kundi mga hamtong na nga mga tawo nga nakadungog sa iyang pagsangyaw ug mituo niini. Sila gibunyagan. Kung ikaw gibunyagan sa sayop nga paagi pagkabata pa, ikaw pwede usab bunyagan inig dako. Kini subay ni Jesus mismo nga gibunyagan sa edad nga 30. Si Jesus miayo og mga masakiton ug iyang gipangsalikway ang mga yawa ug ang mga patay iyang gibuhi. Ang iyang gipakita nga samang gahom maoy ihatag sa mga magtutuo.